Enero 13, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuhui ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mananagat, si Simon ug ang iyang igsuon nga si Andres, nga namukot. Unya si Jesus miingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao." Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan uban sa mga sinuhulan ug mikuyog sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon